Action. Mm. Ge. Sa may mong kuan kini ako kung dagko man gay kaboy tapang gani nga alahas mas dagko ne dagak man kagmay ra kay nang kaboy tapang ani kadagko ani mga alahas oh wala ra nun sa nga alahas niya Made in China dagko kay na mga alahas unsara po ng alahas boy tapang milyon panghinambog niya dire sa mo Bilyon ka na, bilyon na. pila ka bilyon eh. Kuha na, God. sidlak sidlak. Samot na kini. Naman. Babao. Hmm? Grabiha na, God. Kung iprinta na pala dawaton sa Palawan. Di ni madawat dia. Kay gamay kay kuang ka na ilang dali kay gusportan na da. Pobre ang Palawan. Pobre. Kung dire Si Buana. Buana di samot na. Pag-asa. Di samot. Kuha tayong pag-asa. Wala gid. Pero drive video Pwede. pwede. Oh, Yeah. unsara na sila. Kagmay anay lang nga. Alahas unsara. Sus. Canada Gear kagmay sa alahas. Sus. Kasuga mo Pero sidlak. Cherry White, manhan mo, imo yung, iwan yung, kanyon, kuhaon yun. Kung si Cherry White, kung makakuha siya ng inani ka, ang ako mga alahas mo nani. Kwintas lang kay, ng, kuha na yun, arios lang kay niyo. Sus, kapobre yan na nila. Safety pag yun kay dili may isnat sa kulon. Dili yun di ka na makuha kay ano. Madlock sila, di man yung maprinda. Makat. Prinda. Ang baso. Ang baso na to, kayo. Nag-vlog. Tulog na? Wala pa. Kani ang mga alahas. Katawag teros. Dito dito. Kita mo tulog na. Kung kamo mo prinda kay mo Nangihi ito, kuha. nalibang. Na dito. Billion gani. Oh, kani oh. 5 billion. Kabilyon. Gold jud ni siya. Kini 3 billion. 3 bilyon. Nagkuha na lahasa, God. Tagko pa ni. Kung si Cherry White ingon. Dagko sila mga alahas. Are you sure niyo? Sus! Kung kaba nila. Buy tapang. Nagkagmay buy tapang. Lahas. Alahas. May siya 1 million. Wagay ko manghinambog ga bilyon ni. Gabo gabae. Okay, kaya Ina, mo. tuba iya Ah. galon. Sus, Red horse mo ma? kapat niya. Okay. Cherry White ay kadto dito, diri na lang namo. Kaya ang mga red horse. Santa, boy tapang. Sus, boy tapang. Arios ra ka na mo. Okay, salamat kayo. Arios, nagidian mo na. Arios ra na. Okay. Salamat kayo. Aman. Bye bye. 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 Watching. Subscribe.